unsa may epekto sa kaminyoon kung sobrahan na kapalahubog ang imong bana. Doon na ba epekto niini? Panalitan gikapoy ka na kay ipangapi ng bino ikabuntag. Mura lang soft drinks ang hard o isog kayong bino. Maghilak ang adlaw og dili hubog. Katulgan ka na lang. Kung sa epekto nini sa imuhang kaminyoon. Sumapa sa Article 55, Paragraph 5. Kini bitawng gitawag og habitual alcoholism. Nahabit na ba nga magsigig yarok og ilimnong makahubog? Pwede day na nga basihanan sa gitawag og legal separation. Og palahubog na kayo imong bana, di na ginimo na magwanta, pwedeng ang i-file nga kaso legal separation. Dili man tinuod, mabugto ang inyong kaminyoon, pero buwagon na mo og Pinoy-anan og bahinon ang inyong butang, apil na mga anak.